Sa padayong pagsaka sa populasyon sa Sugbo ug Tibok Nasod, mausab ang padayon nga pagduso sa Commission on Population and Development o POPCOM sa mga pamaagi sa family planning. Gibutyag sa Assistant Regional Director o Responsible Parenthood and Family Planning kun RPFP Focal nga si Darlene Remolino nga mas makatabang sa paghatag og maayong kalidad sa kinabuhi sa matag pamilya kun adunay ipatuman nga family planning ang matag magtiayon. Importante kayo ang family planning, especially sa ato ang mga families, no? And ato ang couples, para na matagaan nila og kanang saktong suporta sa tanang panginahanglan ng ilahang mga anak or ilang iplano nga gidaghanon sa ilahang anak. Gamit ang modernong mga pamaagi sa family planning, sama sa condom, contraceptive pills, IUD ug uban pa, gibutyag ni Remolino nga makasiguro kini nga mapugngan ang wala sa plano nga pagsabak. Gawas sa maong mga libre nga pamaagi, gihingusgan sab karon sa POPCOM 7 ang bilateral tubal ligation kung pagpalaygate. Nagkanayon si Remolino nga dako kini og tabang sa matag pamilya, ilabi na nga libre kini og permanente. Unya, ang nakanindot ani kay permanente na siya, Ma'am G. So, mingon ka nga ang ato arang yung i-cater ani nga mga clients, ang kato na gyud ni sila nga dunay anak nga more than 2, no? 2 or more. Unya, decided na sila sa ilahang bana nga kanina gyud ang amo ang anak, di na namo sundan. Subay niini sugdan karong adlaw ang usa ka semana nga BTL caravan sa lalawigan sa Sugbo. 374 ka mga kababayan ang napaubos na sa screening process ug gikatakda nga ipaubos sa operasyon. Labing daghan nga nakapaubos og screening mao ang dakbayan sa Danao nga miabot sa 99. Gitataw ni Remolino nga kung interesado nga mopaubos sa mga matang sa family planning, bisita sa labing duol nga health center alang sa screening. Gihikay na sab sa POPCOM 7 ang sunod nga schedule sa operasyon nga hayan sa sunod tuig na 2023. Alang sa My TV Cebu, kini si Angelica Faisaniel.